Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I am from Mindanao, from Bukidnon. Pero nag-move na mi og place since nakaluag-luag na mi. Ako di ay si Lexa, 27 ang edad. Ug ingon sila, wala daw ko gidaluan sa kahitasan og nawong. Ug dili man ko tantong puti, pero head turner daw ko. Og maapil. Gikan ko sa dili dato nga pamilya, but dato ko sa pagmahal sa kong mga ginikanan. Tulo may kamagsuon. Ako ang kamanghuran. Both my siblings karon kay successful na. Ug naa na sab sila'y kaugalingong pamilya. Akong papa kay driver sa kadato nga pamilya. Ug kini sila kay negosyante. Kani ang amo sa akong papa ang nagpaskwela namo nga magsuon. Gikan sa kamuguangan paingon na sa kuha. Ug sa pribadong Universidad Manila gipatungha tanan. Pero ang sabot, kay after makagraduate kay silahang company rami manarbaho. Ug sakto man sab ang sweldo. I took up BSBA, major in marketing management. After I graduated, automatic nga gipa-training din ko sa boss sa kong papa silahang kumpanya. Ug gitagaan ko nila og sakto nga posisyon, which is ang assistant marketing head. Medyo nahadlok ko kay taas sila og expectation na ako. Pero gihimo rasad na ako ang very best. Okay man ang tanan. Makapasrasad ko sa kota ni boss ug walay problema. Naga-enjoy ko sa akong work ug okay rasad ang tanan. Pero namatay ang boss ni Papa, nga si Mr. M. Ang owner jud silahang company. Ug ang nipuli og manage kay ang ikaduha nga anak ni anhing Sir M, nga si Sir Jazz. Kani si Sir Jazz, gikan ni siya og Australia, kay dito nag-proceed siyang masteral degree. I was at my office that time, adtong nagpatawag og general meeting ni si Sir Jazz. Ug actually, wala pa ko kakitaan niya personally, kay sa picture lang. Sa picture, ang nawang aning sir kay hastang gwapuha. Puti siya, dayon taas og ilong. Kay nanis lahi, ug ang build siyang lawas, kay dako. Sa mo to nga naa nami tanan sa meeting hall. Ug kani si sir kay late pa gyud for almost 10 minutes. Nahapit na nako nahurot ang water sa kong water goblet. Naka-feel kog cool ba that time kay taas daw kay ni siya og standards. Ug ana sila suplado daw. Ug di kabalo makisama silahang mga empleyado. Then after a while, naay ni sulod nga lalaki nga nakasando or murag maybe naka-gym attire siya. Gisingot pa siya dayon naka-sunglass. Sa kung nahuna, dili siya formal kay boss siya ug dapat maging presentable sad unta siya. Ningon dayon siya, nga good morning, I am Jazz. And from now on, I'll be the one holding this corporation. Any questions? Mo ni ang entrada niya, og feeling kay siya sa kung hunahuna. Og kay mahadlok man mi og pangutana, walay meeting og sa mua. Then ingon siya, ng HR department, accounting og marketing department. Send the quarterly report at my office after your lunch break. Then itubag to si Ma'am Agnes from HR department nga, this year lang ba sir? Nitubag siya nga dili. Gikan 2013 up to this year. Sa kung unahuna, patay na. Last year para ba ko nagsugod dere, diin ko mani halongkaton. Layo jud kaayo akong unahuna that time. Dayon nakadungog na lang ko nga ningon si Sir Jazz nga, the girl wearing red. Asa ka nga department? Nakadungog jud ko pero nalimot jud ko sa kuang gisuot. Dayon gisiko na lang ko sa kong tapat ug nabalik ko sa kuang panimuot. Hingon akong kauban nga Ma'am Lex, gipangutana ka ni sir. Ug gilentaw din ako siya og halaka.
Galantaw sad siya nako. Tubag ko nga, I'm sorry sir. Unsa ganito? Tubag si Sir Jazz nga, unsa imong name is? Sumoto nga ako siyang giingnan sa kong full name. Piningon pud ko, nga I am from marketing department sir. Ug akong angga kay Lexa. Nitubag din siya. So you are Miss Lexa, Assistant Department Head sa Marketing. Tuyang. Sa akong nahuna, halaka, basin iyaha kong tangtangon ani. Ingon pa siya. Anyway, dira sa marketing, dili na need og assistant kay kaya na kayo na ni Mrs. Mer. Diyon si Ma'am Mer pa dyan nga akong head sa marketing kay tapad ra na ako. Ingon siya, yes Sir Jazz, okay naman, dili naman kinahanglan. Tubag si Sir Jazz nga, see, okay, ani na lang, ikaw miss, or miss pa ba ka or missis na? Nitubag pud ko, nga miss pa ko sir. Tiningon si Sir Jazz nga, okay, so since need na ako og sekretary ug dili na ako ganahan pa mangita, sugod ugma, ikaw na ako ang sekretary. Hala ka dira jud. Layo rabya kayo akong knowledge sa secretarial. Munong ingon ko nga, sir, I don't have any experience po sa secretarial. Pero iyahara kong gilantaw din itindog siya ingon, I am the boss here. So therefore, ako ang masunod. Get your things sa mong office, dayon ibalhin sa akong opisina. Dayon, nigawas na siya sa meeting hall. Pagbalik dyan na mo sa office, kay nihilak na dayon ko. Ingon ko, nga mamir, dili ko gusto nga mobalhin dito og mahimong sekretary ni sir. Hadlok man kaayo siya. Tubagbod si mamir nga, na Lex, lisod kaayo kung mosupak tang Sir Jazz. Give it a try na lang pud Lex. Basin di ay mas hiyang ka dito. Sumoto nga after lunch jud nga gipabalhin dayon ko ni Sir Jazz. Hay akong table kay naa sa pikas nga room. Ani nga floor kay may duha ka room. Ang isa kay dako, which mao ang gihimo ni Sir nga office. Kung ang isa kay gamay. Mao ang akong bag-ong opisina. Og naaman po'y intercom sa akong lamisa. Then since naka-glass ang divider, gibutangan lang siya og blinds. Then one time ana, ang ako ang gisuot nga uniform kay katong uniform gihapon nako sa marketing department. Sayo kay ko niabot ato sa office kay akong plano mag-rearrange ko og mga gamit nako. Sa dihang ning ring man ang telephone sa akong lamesa. Si Sir Jazz di ay anitawag og padtuon din ko niya sa iyang office. Hala, abi ko ba og wala pa si Sir Jazz, pero naa naman day siya. Sa motong ni sulod ko largo sa iyang office og pagsulod nako, imbis mo greet ko niya, nakuratan ko sa kong nakita nga naka-boxer pa man noon siya. Nakaingon na lang jud kog sorry sir, dayon ni talikod ko. Ingon si Sir Jazz nga, dili lagi manuktok. Next time, knock before you enter. Ingon pa siya, lingkod na, kay i-oriente ka sa mong trabaho. Ning lingkod sa dawon ko sa bangko at tubangan siyang table. Ingon pa siya, kabalo ka nga dili na ka sa marketing na assign. Nganong ka na man gihapon imuhang gisuot. Tubag ko nga, wala magud ko ilaing mauna-hunaan nga suoton, sir. Tubag siya, nga initiative is a must, Lexa. Dili ko masugot anang nawong lang imuhang pambato. Og kahilako na jud kay ko ani nga panahon na, bata ko lang siyang giantos kay boss man lagi nako siya.
Hingon si Sir Jazz, okay, ang imong trabaho is mag-check sa akong mails, schedule sa meeting, og daghan pagyod kay siyang giingon sa kuha. Nitubag rapod ko, nga copy sir. Og nilantaw siya nako og sa kong unahuna, unsa na sad kahani iyang nakita nga mali nako. Ingon siya, nga copy. Og asa nimo na i-paste man? Informal na Alexa. Tubag pud ko, nga sorry sir. Tubag siya, nga minimize apologizing ha. Nitubag pud ko, nga yes sir. Og iyahan na sad kong gilantaw. Naunsa naman niya kay stricto bajud kayo. Hingon siya, nga I will ang tubag kay wala man tika ginapangutana nga ang tubag is yes or no. Tubag ko nga, I'm sorry sir. Mugawas na ko. Sa kong unahuna, kay grabe jud kayo siya. As in makalagot. Pero ningon si Sir Jazz nga wala pa daw siya nahuman og hatag og instructions sa kuha. Hingon pa siya nga kay wala pa man daw kuno may schedule karong adlaw. O banan daw ko niya. Nga magpalit daw mig mga clothes nga para sa kuha. Kanang suitable daw para sa kuha. Tubag pud ko, sa sahod na lang sir. Tubag pud siya, ngayaw ligog bot-buot kay ako man imuhang amo. Og nigawas na ko. Pagawas na ko sa office ni sir ning tulo na jud taon akong luha. After na ko nag-arrange, naghimo na din ko og mga notes sa ko ang mga kinahanglang buhaton. Apil pod ang mga reminders. Sa dihang nikalit raman na og sulod si Sir Jazz sa akong office. Kay mga to na daw me. Ni okay na lang ko bisan wala ko kabalo kung asa me. Kay lisod nagliugo na sad ko ani niya. Dili ra ba jud ko maka-voice out kay sa ngalan nga amo nako siya. Then sa sulod sa car, kay nag-formal na ko og nag-istorya ni Sir about sa work. Ug taod-taod lang, nihunong na si Sir Jazz sa kananan nga daplin og baybay ug hastang inita ra ba. Unya, dili ra ba ko ganahan og seafoods kay naa ko'y allergy. Ug pagkahuman, kay lagkit kay akong pamate. Pastilan jud. Sa moto nga nangita mi ni Sir og table din ang lingkod namin. Dahil nag-order na. Nanguta na siya, ikaw Lexa, unsa man imo ha? Tubag pud ko, nga ikaw sir. Pero nitubag siya nga, I am taken Lexa. Tubag pud ko, nga hala ka. Ako ang pasabot sir kung unsa imo ha, mausad ako ha. Sa moto nga nag-order na si sir, dahil nag-order na sad ko og gamay lang nga sudan, dayon rice ug water. Pag-abot sa mong order kay dili tantong gutom akong amo kay paspas kaayo iyahang hungit. Ingon pa siya nga ganahan jud lagi daw siya dere sa Pinas kay lami ang luto dayon fresh pagyod ang mga seafoods. Nagkuha pa na siya pasayan dayon iyahang gipanitan. Dayon iyahang gibutang sa akong plato. Hingon siya nga tilawan daw nako kay lami daw. Pero nitubag ko nga, sir, dili ba ako gakaon og pasayan kay ma-trigger ako ang asthma. Pero tubag siya, nga sige na, isa lang. Ako na lang yung gikaon aron mahuman. After na mo og kaon, kinangadto na dayon may og mall para magpalit og pang office na ako nga suoton. Kay dapat daw, presentable ko per may lantawan. Nagsigi pa jud ko og panglantaw sa presyo. Gipadali pa jud ko niya kay para makabalik na dayon may sa office. Kung sumahon jud ni akong gipangpalit, maabtan jud ko og duha ka tuig nga binayaray ani. Ang price manggod kay nag-arrange og 1,000 pataas ug nagsigi ra ba og ingon si sir nga dugangan pa daw nako. Sa moto nga niingon ko Sir Jazz nga, sir,
Ako lang ning hinay-hinayan og bayad. Tubag pud siya, "No, it's okay. Free na siya. Mo na uniform nimo. Taro nga lang imuhang trabaho." Motubag pa unta ako kaso nag-ring man iyahang phone. Since naarami siyang sakyanan og nakakonect ra siyang sakyanan iyahang phone, nadunggan jud nako kayo ang, "Babe, I'm here at the airport na." Tubag pud siya, "I'm still at the office pa, babe. Kanina ka lang." Sa una-huna, Tagalog siguro ang girl. Ningon pa tong girl nga magpaabot pa ba daw siya or mag-taxi na lang siya. Pero ingon si Sir Jazz nga paaboton lang daw siya sa girl kay pagawas na daw siya sa office. Ug I love you na silang duha. Sa moto nga niingon ko nga mag-jeep na lang ko pabalik og officer. Tubag siya nga dili, ihatod rati ka. Tubag pud ko, "Sige lang sir kay mataha ko nimo." Og iyahan na sad kong gitutukan nga mura og nakaminos ako. Sa motong wala ko'y nahimo kundi magpahatod na lang jud niya. Sa moto nga milabay ang pila ka adlaw og panahon. Medyo kapa na nako ako ang mga buhaton gikan buntag paingon sa hapon. Medyo naka-adjust na sad ko pero lahi ra jud to kung didto ko sa kong department sa una nga walay amo. Makakaon ko anytime, makainom-inom og kape, maka-phone pa ko, ug above all, kay makachika-chika samantalang dere, makabuang ang kamingaw, nga nagsigi og duka. Unya nagsigi rasad ko og basa og confession gamit ako ang PC. Then one time ana kay nagring ang intercom, kay nangayog coffee si sir. Pagsulod na ko while gadalas sa kape, kay naamday siya'y kauban nga babae. Naka-corporate attire og naka-heels dayon, guwapa og puti. Nangayo pud tog kape ang babae og medyo arte-arte ra ba og suplada pa jud. Mosulod noon takog balik ato aron ihatod ang kape niya, pero kay paminaw man ako kay murag naglalis man silang duha. Wala na lang ko midayon og nibalik na lang ko sa kong office og nagpadayon sa kong gihimo. Pero after a while kinisulod man tong babae sa kong office og ning singgit og namalikas. Wala jud ko kalihok pagkadungog ato. Taud-taud lang nisulod na si Sir Jazz og nilantaw na ako og niingon nga I'm sorry Lexa. Nisamot og katingala kay nagsorry man si Sir nako. Nga wa man unta siya'y gihimo nga dawtan. Nitubag ko nga, para asa man nga sorry sir. Unya nilantaw ra siya nako og nakulbaan na jud ko. Kay iyang mataba kay mura magnaay something. Ug sa dihang ni dool din siya nako og iyaha kong gihalukan og galit sa ko ang lips. Nisamot jud ko katingala og katanga. Naglibog jud ko niya. Paglantaw na ko siyang nawong, kay gapiyong mana siya. Unya ako kay gapitok-pitok ako ang mata. Sa K-drama pa ni kay ginasagpa Manila ilang amo. Pero ako, mura man og wala ko'y kusog ikasagpa niya. Unya, mataha man sabta og sagpa-sagpa kay amo biya ni nako. Basin unya makulob ako ang kaldero ani. Wala para ba na paid ang gihulugan nako nga washing machine.